Mga Salmo 60. Gisalikway o gibuntog mo kami, O Diyos. Nasuko ka kanamo apan karon balik na kanamo. Gipakurog mo ang yuta o gipaliki mo kini. Karon ipahiuli ang mga bungaw niini kay kini hapit na matumpag. Gipaantos mo daghang kalisdanan ang imong katawhan. Gihatagan mo kamig bino nga nakahubog kanamo. Gipatindog mo ang bandila alang ni adtong may kahadlo kanimo aron sila modangop didto o makaikyas gikan sa mga pana sa kalaglagan. Luwasa kami pinaagi sa imong gahom. Tubaga ang among pag-ampo aron maluwas ang katawhan nga imong gihigugma. Didto sa iyang balaang puloy-anan, miingon ang Dios, sa akong kadaugan, bahinon ko ang Sikem, ug iapod-apod ko sa akong katawhan ang walog sa supot. Ang Gilead ako ingon man ang Manases, ang Ephraim mao ang akong helmet, ug ang Juda mao ang akong harianong sipro. Apan gamiton ko ang Moab, ingon nga akong planggana nga hunawanan, ug ang Edomea, ingon nga akong sudlanag sandalyas. Isinggit ko ang kadaugan batok sa Filistia. Kinsay mo dala kanako, O Diyos, ngadto sa syudad nga kinutaan? Kinsay mo dala kanako sa Edomea? Gisalikway mo na ba gayud kami? Dili ka ba di ay mukuyog sa among kasundaluhan? Tabangi kami batok sa kaaway. Kay kawang lamang ang panabang nga tawhanon. Mudaog kami kay ang Diyos dapig man kanamo. Siya ang mubuntog sa among mga kaaway.